2, versikulo 1 hangtod sa 12. Mateo 2, versikulo 1 hangtod sa 12. So, balik ta sa pagbarog mga igsoon alang sa pagbasa sa mensahe sa Ginoo. Mateo kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 12. Nanang tanan, natao si Jesus sa lungsod sa Bethlehem, sa lalawigan sa Judea, sa panahon nga naghari si Herodes. Unya may mga tawong may kaalam bahin sa mga bituon, og nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan, og nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudyo. Nakita namo ang bituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatawo, og sa pagsubang niini didto sa sidlakan, og mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabalo ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang, ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang kadagkuan sa mga pare og ang mga magtutudlo sa balaod og gipangutana niya sila, asa man matawo ang Misayas? Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Juda. Mao kini ang giingon sa Dios nga gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem sa yuta sa Juda, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Juda. Kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan. Iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya gipaadto niya sila sa Bethlehem nga nag-ingon, lakaw kamo pangitaa pag-ayo ang bata ug kun makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako aron muadto ug musimba usab kaniya. Manila paminawa ang hari, nang lakaw sila. Sa didto na sila sa dalan, nakita nila pag-usab ang bituon nga nakit-an nila sa sidlakan. Dako kayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon. Og nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong sa tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Unya misulod sila sa balay og nakita nila ang bata uban ang iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila og misimba sa bata. Tanan mo ingon ni simba sa bata. Unya giablihan nila ang ilang mga gasa og mihalad sila kaniyag bulawan, insinso og mira. Pinaagi sa damgo, gipahimangnuan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Magampo ta. Salamat o Dios sa padayong ginhawa namo kinabuhi nga naglungtad paghihapon Ginoo. Salamat kayo sa kinatibuk-an nga tuig giubanan minimo. Salamat usab sa ani nga season o Dios, among padayon nga giampo diha kanimo nga kaming tanan among hunahuna og kasing-kasing wala ma-focus sa Pasko kundili diha nimo o Ginoong Hesukristo. Tungod kay ikaw man ang rason sa bisan unsang patigayon sa among mga kinabuhi, sukad nga imuha na kami. Akong gihangyo nimo Amahan, pinaagi sa imong balang espiritu nga masabtan namo og ayo ang imong mga mensahe karon. Sa grasya usab sa kamatuoran ni Ginoong Hesukristo nga amo ni nga ma-apply sa among pagkinabuhi. Salamat kaayo nga bisan pinaka layong dapit nga maabot pinaagi sa social media, makasabot og ayo sa mensahe nga imong ihatag kanamo nining kagabion. Mao ni ang among mga pagampo og siguradong madawat namo ni pinaagi lang gyud sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, among hari, ang among Dios ug ang among mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsoon. Kanang nasa imong duol inang brad, sister, may gabi murag nangaguol ng uban ba? Murag di maayo niyong gabi So may gabi diha mga igsoon. Ano di si Pastor? Pastor, may gabi
No? So karon nga kagabion nga igsoon ang uluhan sa atong pagtuon. Giingon diha mga igsoon, ikaw ang influensyadong bituon. Nangita lagi kog binisayaan ng influential. Wa gyud ko'y nakit-an. Tabangi ko na ko diha kung say binisayag influential. Kay moingon ra man tag influensyado ning tawhanan ni. So, pwede ra na ibutang nimo diha shortcut lang, influensyadong bituon. Unya pwede po nimo butangan diha, ako ang influensyadong bituon. Or moingon kag ikaw ang influensyado nga bituon. So, wala gyoy nasayod kung kanus-a mga igsuon na tao si Jesus Christ unsang bulana unsa ning pitsaha. No? Unya sa nagkalinlaing mga kapanahonang nagapanglabay mga igsuon, bisan ang atong gitawag karon o global warming, may mga climate change. No? May mga syudad kani atong underwater na karon. And then ingon pa to sa sensya, mga kaalaman, mga pagtuon, mga igsuon nga natawo si Ginoong Hesukristo dili sa tangbugnaw nga panahon. Natawo siya og dili manggaling kaayo tang init nga panahon basta kay dili gyud siya tangbugnaw. Kay nganuman panahon man to nga manggawas ang mga hayupan. Unya nakabalo man ta nga ang Jerusalem mga igsuon pagka magtangbugnaw gyud na siya, intact hipos gyud ang tanang mga hayupan ana. So, and then ang atong gisubay nato ni balik-balik na no, sukad nga na hibaw ta aning ideya sa Pasko nga kabahin na dayon siya hinatagay dayog mga gifts unsa pa na din ha. Pero kalimti ang mga gasa mga igsuon nga maoy nakapaguol og maoy nakapalipay nimo. And then una-una pag-ayo ang gasa nga gikan sa langit nga maoy nagluwas ug nagantos para nimo. Sabto nato na mga igsuon. So, sa Old Testament, gikan pagani sa Genesis chapter 3:15, giprophesy na daan nga ang seed sa woman, kinahanglan gyud nga mahitabo. The seed of the woman yung giingnan to si Satanas. Katong karaang serpente. Giingnan niya nga, ikaw, Satanas, ikaw, Lucifer, o sa tiyang pangalan, nang magpaaka sa tikod sa babae, na? Samtang ang the seed of the woman, no? Dili ay magpaaka sa kaliwat aning babayhana diha sa iyang tikod. Samtang siya magatunob og magdugmok sa imong ulo. No? So Genesis palang daan gisulti na, and then hangtod na sa tanan nga hangtod ni abot og gipakatawo ni si Kristo. Kinsa mao ang imo og akong mangluluwas. So gitagna na ni siyang daan. Unya ang maong mga panagna nahitabo ang katumanan niini dinhi sa atong gibasa karon nga ang usa ka virgin wala pa ni nahilabti og lalaki. Wala ningon ang Bible nga way sala. Ang giingon putli kay wa pa nahilabti og babae. Mapabusahan nun. Gani kung imong tan-aw ni Maria sa iyang awit, iyang gisgutan dito nga ang Ginoo ang akong mangluluwas, di ba? Ang Ginoo nga mangluluwas. But gipasabot nga bisan siya need og kaluwasan. O kini si Kristo mga igsuon, gipakatawo siya agig pagtuman sa saad sa Dios nga luwason gyud niya ang sangkatauhan diha sa kahugawan. Magbantay lang po ta atong pagtulunan nga bisag si Lucifer maluwas. Kinagrabihan gyud kayo to nakaana gyud ko na po na mga ingon na pasagdi sila. Og di sila mo balik gyud og pangayo sa Ginoo unsa man gyud na. No? So atong basahon ni mga igsuon og dinhi ang nahitabo ang katumanan. Ingon ang Mateo 2:1 ta sugod. Natawo si Jesus sa lungsod sa Bethlehem. Asa siya natawo? Basin hinumdumi ni ha kay karong pizza 30 basig mo gawas nis pangutana. Sa atong family day. Asa man natawo si Jesus? Ang tubag sa uban it's in you hospital. Ang tubag pud sa uban sa pasungan. Asa siya natawo?
sa lungsod sa Bethlehem. Dili ni siya sudad, lungsod. Kini nga Bethlehem usa ka lungsod nga sakop sa Judea. Nasabtan na to? Lalawigan sa Judea sa panahon nga naghari si Herodes. Tanawan eh. Kinsay naghari ani nga time? Si Herodes. Now karon makita nato dinhi nga kung magisgot na gani kag kapanahunan kaniadto mga igsuon, inig kamatay or hapit na mamatay ang maong hari sa usa ka nasod, siguradong ang iyang anak mapuli. Pero kay matawo naman ang hari nga dili lang mohari sa Judea, kung dili mohari sa tibuok kabuhatan. Muning kini si Herodes na balaka og ayo. Basahon sa nato. So natawo siya sa lungsod sa Bethlehem. Now kung imong i-search unsay meaning aning Bethlehem, gitawag ni siya house of bread. Panimalay sa tinapay. And dito sa John chapter 6 and 7, giangkon diya ni Kristo nga ako ang mana nga nanaog gikan sa langit. Ako ang tinapay nga naghatag og kinabuhi. Munang dili ka makaingon nganong didto siya natawo because He is the bread of life. Munang gitawag ang Bethlehem nga house of bread kay didto natawo si Jesus nga giingon bread of life. No? Nihaom ba sa mahitabo ang pangalan anang dapita? Nihaom sa mahitabo. Naapata? So, sa wapa na tao si Kristo, gitawag na ning dapita og Bethlehem. Unya ang nganong gitawag man siya Bethlehem? Ang meaning sa Bethlehem, house of bread. Way idea ang mga tao og unsa gunang dapitang gitawag man siya house of bread. Tingali daghan nagbikirin ang dapita. And then later on, na-realize nato nga the Lord Jesus Christ na tawa ning dapita, unya niingon siya, I am the bread of life. Bitaw no? Wow, to anak sakpa na. Amen. O yan, sa panahon nga si Herodes naghari. Then sunod nga nahitabo ningo dia, may mga tao nga may kaalam. Kanang nas imong tapad ina maalamon ka ha. Nay kaalam. Naunsa ka ni nga kaalam. Ang kaalam nga gisgutan diri ningo dia pagbasa sa kanang mga nakitaan nilang katingalahan diha sa kawanangan. Pagtanaw, pagbasa sa mga bituon. Mao ni. But maminaw ta og ayo tungod kay daghan kaayo ning bituon og mensahe mga igsoon. Pwede nga mao ni ang anghel mismo, pwede usab ni nga gitawag natog messenger or karon nga kagabion ikaw na ning maong bituon. Nya may kaalam bahin sa kini mga tawhana may kaalam bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan. Abot sila sa Jerusalem. So, unsa kanito ning Jerusalem? House of bread. Naabot sila didto naning dapita. Ikaw ug ako sa kanunay. Ilho nato nga kung asa ning panagtigom nga gahisgot sa pulong sa Dios muni ang house of bread. Kay ang pulong sa Dios mauman ang espirituhanong pagkaon nga naghatag natog kabusog. Amen. Unya nangutana sila. Pag-abot nila dito sa Jerusalem, nangutana sila, ningon sila, hain man ang bata nga na tao nga maoy nang na mahimong hari sa mga Hudyo. So, dili ni sila lagyo kay ni sila gigikanan. Pero naa sila nahibaw-an mahitungod sa mga pananawon o mga panagna. Ang mga propesiya nahibaw-an na nila. That is why nahibaw-an gyud gani nila nga mauna ni natuman ang propesiya kay mauni nagpakita ning usa ka bituon nga nagsidlak pag-ayo mga igsoon. So gipangita nila ning bata. Kinsa man nga bata? Si Ginoong Hesus. Dinhi sa tong kinabuhi, oy maminaw tang tanan. Bisag asa maabot unya ning minsaya, sabto na to ning ugayo. Nga kasagaran karong ginapangita sa tawo kung unsay makapalipay niya aning kinabuhia aning kalibutan na. Nindot unta nga ang katawhan magbaton usab og kaalam nga langit nun og mangita kang Ginoong Hesukristo. Ang Isaiah 55 verse 6. Palihog kog check daw. Unsa diha?
Isaiah 55 verse 6 niingon diha nga no? Pangitaas siya samtang hikaplagan pa. Nya tawga siya samtang duol pa. Mabot man ang panahon mga igsoon nga di na ganita makabasa og Biblia. Dili wala na magwali sa pulong sa Dios. Munang karon nga panahon ning atong tarungon ang atong pagkugi sa pagpangita una sa gingharian sa Dios mga igsoon. Mao ba gisulti sa Mateo? Sa Isaiah 55 verse 6. Dangop sa Ginoo samtang may panahon papangitaan siya samtang kaplagan pa. Unya ningon diha, nakita na mo, isulti nila, human lang pangutana, ningon sila nga hain man ang bata nga matawo nga maoy maghari unya sa mga Hudyo. Nakakita man gyud mi, nami nakitaan. Nakita na mo ang bituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatao ug sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Nakakita sila sa maong kahayag, sa maong bituon. Dito layuak ayo sila, oy naa sila sa sidlakan. Unya gisunod gyud nila to, kay dapitan subayon ra gyud nato. Sa mga mananagat, mga igsuon, pag mawala na sila sa dagat, ilabi nag blackout, walay kuryente, palong man ang mga suga sa mga island. Muhangad na lang na sila sa langit ug ilang tan-awon ang porma sa mga bituon. Unya di araday dire ang island sa Bohol. Dito na sila, padong na sila dito. Na? Sumuni na itabo, naa sila nakitaan nga dakong nga maong bituon nga may kahayag. Og sila nasayod ng daan nga kini og may tabo ni kani nga bituon na mauna ni siya ang magpaybalo. No? Either anghel mismos Ginoo nga naghayag nga ni diha sila nga tubangan or literal nga bituon na ang importante nga naa sila'y kaalam nga mauna ni, nagsulting na tao si Kristo. Sapagkat tinuod lang, kahit anong ganda ang makita animos kalibutan, bisag unsa pa kanindot, kung wag yun nagpakatao si Kristo, wag kita hinungdan tanan. Tanang kabuhatan, tanang nindot, tanan, wag yun hinungdan. Naapata? Naminaw pa ba ta? So, ningon diya, nakita na mo ang bituon nga nagpaibalo nga sa iyang pagkatawo o sa pagsubang ni ini. Didto sa sidlakan. So ang ilang gisiisgutan, ang dapit nga ilang gigikanan. Amen? May mga dapit silang gigikanan ug didto atong dapitan nakita nila ang kahayag. Ikaw ug ako nagalain-lain ang atong gigikanan. But dunay kahayag nga niabot sa imuha. Someone nga nag-share sa imuha, nag-invite sa imuha. Ang pulong sa Dios ni sidlak sa imong kinabuhi didto sa dapit nga imong gigikanan. And now you are here. Niata karon din niata sa panimalay, niata sa house of bread, nakakauntas tinapay nga maong pulong sa Dios. Ingon diha sa verse 3, sa pagkaibalo ni Hari Herodes. Ano padayonon sa tubig, murag wa tanahuman dito. No, miani kami aron pagsimba kaniya. Kisa ilang isgutan. Niani kami aron pagsimba kaniya. Kisa man. Aksyog kabalaka ang Haring Herodes ane? Gadala ra bag yun mga gasa, unyag mo bisita kag nasod, magdala kag mga gasa, sigurado yun ang atos hari ni mo ihatag. Pero wag yun ni natunong ni hari ning mga gasahan Gani, ang ila pag yun ganing gisulti ni Anhime. Walay lain namong toyo dire, kining bata nga natawaron mo simba niya. Ang problema ra ba karon mga igsuon kay wana gasimba sa bata. Ang gisimba na ron, ag inahan. Bisag usaon pa na nimog limod. Awa man gon mega simba. Unsa day nang muyokbo ka, muluhod ka, mo trapo-trapo mo. Nandaot na po ka pastor. Sige, sorry nako, undang nako diha. Padayono na to. Unya ningon diha sa verse 5. No? Sa verse 3, sa pagkaibalo ni Herodes ni ini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Wala siya nahimutang. Somebody nga nakadungog sa balita, wa na himutang, especially ang hari. Sa atong sabto ni pag-ayo, nganong wala siya na himutang, tungod kay ang iyang anak expected nga mupuli kaniya paghari. Unya, doon na may giingong na tawo nga maghari sa mga Hudyo. No?
Wa na mao maning balita. Kaningon mang maghari sa mga Hudyo. In fact, maghari magyud sa tibuok kalibutan sa tanang kabuhatan. Ningon ra mang maghari sa mga Hudyo. Munang wa na himutang ni si Herodes. Gusto niyang makaplaganda yun ning bata. Unsa kayang tuyo? Ningon ang verse 4. Gitigom niya ang kadagkuan sa mga pare o ang mga magtutudlo sa balaod o gipangutana niya sila asa man matawo ang Misaya. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang giingon sa Dios nga gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem, ang yuta sa Juda, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Juda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan ang Israel. So muni ang tubag sa mga suito sa balaod, sa mga kadagkuan, sa mga pare. Nga, sa Bethlehem, matawo ning maong bata. No? Nagwonder po ta mga igsoon, nabutang ni sa akong huna-huna nga, ang tua sa layo, maoy nakakita sa pagsubang sa bituon. Ang tua sa duol, sila mismo nga naa sa ilaw, wag yun sila. Wag yun sila kita. Or maybe nakakita sila, parihoran mo yung bituon tanan. Yan po mga pastor, basi ka, bagyo po to? Baga kayong panganod, wag yun nakitang ni subang ning maong kahayag. Ang tua sa layo, mao pa Hinooy nakakita, ane? O ang tua sa layo, maupay, niabot sa maong dapit sa Bethlehem, o ni paibahong natawo na ang manluluwas. Amen? Usahay mga igsoon din sa atong barangay, nanay bituon, gipasidlak diha sa Ginoo, di ba mo too? Munang manawag siya atong mga tawong tuas layo nga nakakita sa maong kahayag. Tama? The prophet is not honor in his own town. Magwali ko na ano na. Ang gana dyan na sa pastor, magwali. Inig, makaabot ka sa laing dapit, magwali ka, lahi po nilang reaksyon. Na? Kay usahay, ang tuwa sa layo nga nakakita sa maong bituon, nga maoy witness sa maong kahayag, mas tagaan pagpagtagad o paminawon kaysa na? Labi, nagkauban na to kanunay? Shhh! Ingan ang pulong, sige na. Pulong na po. Padayon sa ta, verse 7. Gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan. Iyang nasayran gikan kanila ang untops nga takna sa pagsubang sa bituon. So, gipanguntanan niya, tagadiin mo. Sa maning orasan ng bituunang ni Sidlak, sa maning adlawa, sa maning panahona. Sa verse 8, ingon, unya, sa maning adlawa siyang natawo, sa maning adlawa niyo nakitaan dito. Sa verse 8, ingon, unya, gipaadto niya sila sa Bethlehem, nga nag-ingon. Kaya nganong nagkabalo sila, ngano nga si Herodes, iyang giing ng pangadto kamos Bethlehem, kaya nagpangutan na siya diris mga suitog balaod, asa matawo, ningon sila sa Bethlehem. So, kini mga bisita, iyang ginan, lakaw mo sa Bethlehem. Amen? Nagpakisusi siya, busa na sayod siya, og asa niya palakon. Og nay magpangutana na to mga igsoon, kabalo ka ta? O yung, Brad, di na mo lagi mo tuog mga ingana, Brad. Katuod, gatag mo ingong, basahar, agudya, Brad. Mo ingong ramatan, naman ko na sa Bible, basahan ang Bible. Madahan man niya nagbasa ko sa kagabi eh. So, naibaw siya sa Bethlehem tungod kay nagpakisusi siya. Palihog lang, kitang tanan, kanunay matagadlaw magpakisusi. Dihas pulong sa Diyos. Dili, ingon si David sa Psalms 119 verse 103, ningon siya, O Diyos, ang imong pulong mas tamis pa kaysa sa dugos. Kung wa ka ni kay basa-basa matag-adlaw, walay lasa nimo ang pulong sa Ginoo. Because sa mga taong in love kay pulong sa Diyos, ingon si David, tamis pa ni kaysa sa dugos. Anay, mangutana nimo, matubag nimo sila, magiyahan nimo sila, mauni. Kaya nga naman, nahibaw na ka. So, iyang gipatawag sa hilom, kining mga bisita nga gikan sa Bethlehem, iyang giingnan, lakaw kamo og pangitaa pag-ayo ang bata. O kung makaplagana ninyo siya, pahibalua ako aron mo adto og musimba usab kaniya. Ampo lamang ko, lakaw kamo lang may panimba. Pangitaan ninyo ayo. Suginli na lang ko ninyo og unsa manggaling. Pwede man po na mga igsoon.
Nahala pastor, ikaw rin pagbasa diha og ayo. Hala ampo diha pag malandong sa pulong sa Dios. Unya suginli raw niya me. Oy, mangmata na ta mga igsoon. Amen. Kitang tanan magasusig yun. Unya, ingon diri mga igsoon, human nila paminawa ang hari ng lakaw sila. Sa didto na sila sa dalan, naitabo na po kusob. Nakita nila pag-usab ang bituon, nga nakitaan nila sa sidlakan. Mauna po. And then ingon diha, dako kayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon. Perting lipaya gyud nila. Nganuman, lisod kaayo mga igsoon mangita sa imong singsing nga natagak sa hagunuyan, sa kasagbutan, kung wa kay suga, kung wa kay kahayag, kung wa kay flashlight, kung wa kay iwag, lisod kayo pangitaon. Muna nga pagsubang sa bituon, nalipay og ayo sila kay wow, di gyud ta maglisod og pangita brad. Kay ni arag bituon. Mo ning bituon ang nisulti nato. Mao gyapon ning bituon na karon ang mo disciple nato, mo tudlo nato. Og nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong sa tungod gayod sa nimutangan sa bata. Unsay nag-una? Ang kahayag. Ang maong bituon. Na sa atong kinabuhi, mga igsoon, always gyud mag-una ang kahayag. Di, ingon si Kristo sa John chapter 12 verse 46, ako ang kahayag sa kalibutan. So always mag-una ang kahayag. Dili gyud pwede mga igsoon og Lord, sunod ra kanako. Ako ray bahala ani. Ngano man, mapandol ka, ang imo lang daang anino. Mura hinungdang di ka kakitag tarong sa imong agyanan. Na kung sa imong atubangan na ang maong kahayag, ang imong anino, tuwa sa likod. Na kung imong tanaw ng imong anino, naa siya sa imong likod, kung ang nas imong atubangan, mao ang kahayag. Pero kung ang kahayag na sa imong likod, ang imong kangit-ngit nga imong anino, nas imong atubangan. Munang katong gustong mag-atubang, kanunay problema, balatian, kawaladon, ibutang kanunay ang Ginoo sa likod. Nga ikaw rin pag-una, ikaw rin magbuot-buot, ikaw ang, ako Lord, bahala ka na. Pero kung gusto ta mga igsuon nga tulid ang atong paglakaw, paingon sa atong direksyon, paunha ang kahayag. Ibutang na. Sa gisulti kanina, Salmo 119 verse 105. Ang pulong sa Diyos nagingon, mao ang suga, ang kahayag, ang iwag sa akong agianan. Sa 103 man tong sama sa dugos, mas tamis pa kaysa sa dugos. Sa 105 ningon, ang pulong sa Dios mao ang iwag sa akong dalan ug kahayag sa akong mga lakang. Nya kay wa kay pulong sa Ginoo. Ang Salmo 1 mga igsuon nagingon nga bulahan ang taong di mamati sa tambag sa mga dautan. Ni makig-abin kanilang wala milaw Dios. Maoy iyang kalipay sa pagtuon sa pulong sa Dios na malandong siya ani adlaw gabi sama siya sa tawo nga natanom daplin sa sapa iyang mga gamot o sa sapa. Mga dahon dili malaya kansang mamunga sa timbunga. Kada adlaw naay pulong sa Dios, naay iwag. Now, kung ang espirituhanong pagkaon mao ang pulong sa Dios mga igsoon, ayaw nakagkalibog nganong wa gyud ka ni tubo spiritually. Imagine ako no ang akong anak si Zanea. 1 year pa kapin. Unya matag Domingo ra namo paimnon og lactom. Papastingon gikag Lunes. Pa Domingo ra ba imnon gatas. Sa may tabo mo tubo? Tubong buhok. Magluya. Gakaniwang. Naunsa man ni nahitabuan ang atong lawas ginatagad na tug ayo, gipakaon na tug ayo ang atong unod sa sulod ug sa gawas, gipakaon. Gitagad na tug ayo atong dagway. Pero ang atong spiritual maduminggo ra in taon makakaon. Unya,
Inig ka Domingo, hungiton pag yun. Magpadili-dili kay pait ang paliya. Naigo ko suwali. Ako rin giigo. Sa laing mga adlaw, dili mo basas pulong sa Diyos. Munang kami mga pastor, dami namang umaagaw ng atensyon ng mga anak ko. Paano ng nutrients nila? Libog kayo. Nga nugod ka, nga dili makabasa, nga sa cellphone, ganit taas kay panahon. Kabantay mo, anak? Katong mga wapa kabantay, gapawala-wala na, pero nakabantay na na. Ang pulong sa Diyos, mao ang kahayag, ug mao ni ang nag-una nato. Nga mo ni akong buhaton, kay mo ni gisultis pulong sa Diyos. Di ka mulingi, ug unsa to? Unsa ganito? Kaya naasa si mga tubangan. Na-memorize na nimo, gigunitan na nimo, gipamalandungan nimo, giampo pag yun nimo. Ayaw paabuta mga igsuon mo, sama ta ni Manase. Si Manase mga igsuon, gipalapsan og bakal ning iyahang panga. Gidala nga do sa Babylonia. Murag gikawitan siya. Unya dito pa siya naghinulsol nga grabe gid ay ikaw ra gid ang tinuod nga Ginoo. Usahay mga igsuon padawaan paagi pa ta sa Ginoo og mga ingon ana. Arong mabahig nato pagbalik ang atong priorities kinabuhi. Ngano man? Imbis Kristohanon ta, Christian ay mamang Kristiyan. Ngano man? Ang priority ang tiyan. Hello? Kaya mga tao nga priority ang tiyan mga igsoon, masuko na og ang wali mulapaw na stig paniud to. Kaya pumuman ni maubitaw gamay rin manimba kay dugay kay manon. Kristiyan. Priority ang tiyan. Priority ang panginahanglanon nato sa itong panimalay. Priority ng mga... Pero sa pagkatinuod lang, wala tayo laing imong priority o ibutang nato sa atong atubangan sa kanunay ang Ginoong Hesukristo, ang iyang mga pulong. Amen. Katong di mo amen, nabahala na lang. Sagdi na lang, paminaw lang tadya. O, napalain. So, labihan nilang lipaya nga nakitaan nila ang maong bituon. Nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong sa tungod gayod sa nimutangan sa bata. Dito na. Unya, pagkakita nila sa bata, niingon ang verse 11. Unya, misulod sila sa balay. Ug nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila og misimba sa bata. Tanawan yung Bible kay basig ni simba sa inahan aron diha. Wa man gud mi nagsimba. Unsa din ang word nga naghimaya? Isa may atong gihimaya. Unya ningon diha, unya giablihan nila ang ilang mga gasa og mihalad sila bulawan, insinso og mira. No? Ato na ning naisgutan pod sa nang labay nga ingano ing aron gyapon nga season. Nga sa atong kinabuhi, kinanglang muhalad ta o balaan nga kinabuhi. Bulawan ba? Unya, unsa pailain? Bililhon ba? Unya, insinso. Kini nga atong mga pag-ampo, mga igsuon. Na ato ning gihatag. Atong pagsimba, pagpasidungog, pag-alagad sa Diyos, may atong mga mira. Kaya di mo na pwede kasimba kas Ginoo, pero wa kay gihatag sa Diyos. Dapat nagsimba kang gihatag nimo imong kinabuhi. Ingon nga balaan nga halad. Naghatag kang mga pagdayig. Naghalad kag mera nga mao ang pagpanugilo nimo, pagsangyaw nimo kinsa si Kristo nga imong naila-ila. Kaniadto mga igsuon, ambot lang pud to basig nahimo na kong Dios ang akong uyab sa una nga karon ako na asawa. Kay ug asa ko ako sa ipanugilon. Bisag kamo nakadungog mo? Nga lami kay akong feeling manugilon ko niya. Unyag manugilon ta sa Ginoo, unsay gibuhat sa Ginoo, maulaw ta ang mahadlok. Baliktad kayo no. Baliktad kayo. So, usa ni sa mga sa mga angayan natong masabtan aning bulawan, insinso ug mira.
Nga di pwedeng moduol tas Ginoo nga wa tay da. Kini lang daang gidala nimo imong kaugalingon dire. Napoy uban nga nagdala og bulawan, nagdala og mera, nagdala og incense. Pero pag abot na din dili ablihan. Kisa man mga tawana. Nangan din nag-ilis pero ilang una-una kasing-kasing tuas ilang balay di ragod wala ra. Di gyud ablihan ang ilang pagdayeg, dili ablihan ang ilang pagpasalamat, dili ablihan ang kanang mubarog ka sa tubangan, my goodness, kinahanglan pang magpasalamat na ba? Usap pa, lagi pastor, karong Domingo, magpasalamat ko. Dili na lang voluntaryong muabli sa ilang gasa. Nga, Lord, mao ni ang akong halad ni Moron, pagpasalamat, isugilon ka nako sa unsay imong gibuhat. Hulaton pag inong pastor, asa man na imong dala? Asa man mga kadaugan ninyo diha, be? Hindi rin na, be, ako'y abri na. Amen? Usahay, sauon na lang na to og ako mga igsoon, magpasalamat ko sa panghitabo sa akong igsoon. Kayo siya unta to'y muabli sa iyahang gasa. At tubangas Ginoo, pasalamat pero kadi man siya. Labog na problema, magsig panugilon. Hala talang kaliwatan sa Facebook, suginlan. Gabi ko niya mo problema, naon niya mo problema. Pero ang gibuhat sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi, dili manugilon. Na man ni insinso man ni mera man ni ang kahumot-ani mo di man ni kay dihara sa pahiran ang kahumot niya mo abot pud sa uban. Amen. So bulawan ang atong kinabuhi atong ihalad nga balaan hinugasan sa dugo ni Kristo. Amen. Unya nay incense diri ang atong mga pag-ampo para sa atong barangay, sa atong nasod, sa atong panimalay. Sa church, walay hunong. Unya niya may mira dire, kining atong pagpanugilon, pagsangyaw sa gibuhat sa Dios nga ang kahumot mo abot pud ngadto sa laing katawhan. And then ingon diha sa verse 12. Pinaagi sa damgo. Pinaagi sa damgo gipahimangnuan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Dili ni nagpasabot nga tanan nimong damgo nay mensahe. Ang uban kadamgo ra kay sira katulog. Amen. Di kay tanang damgo na lang. Grabe kadamgo, damgo. Wago ka kadamgong na milyonaryo na ka. No, di po tanan. Nay special nga pagpakigsulti si Lord para sa damgo pero dili po tanan. Grabe na po tanang damgo nimo. Pinaagi sa damgo gipasidan-an sila sa Dios sa dili pagbalik. So damgo ra ni. Pwede siguro nga panghuna-huna ra to nimo nga musagon nimo balik baka ako or dili nya pagtulog nimo nagdamgo ka nga di ka pabalikon. Pwede wala ni sulti si Lord nimo. So makaingon ka usagon ni tuuhan ba ni nako or dili. Abasig damgo ra to guni-guni lang to. Baka ano lang yun. Kanang bunga sa sige na ko huna-huna mo nang ambot lang og unsa ni, di ba? Karon mga igsoon, dili na damgo. Gikapoy na ka sa dagway. Sa taong nagsulti nimo, ayaw na nagbalik, ayaw nagbalik, ayaw balikin na, ayaw na nagbiyain na, balikin na. Sugi na, biyain na, balikin na. Ayaw nagbalik ana, dili na damgo. Klaro na kayo kang gisultian, hikapang nawong ni Pastor mahikap nga giingnan ka, ayaw na nagbalik eh. Mga daan na itong pagkinabuhi, mga kapakyasan na ito, mga ayaw na nagbalik eh. Amen? Ang waling pastor sa Gliba, no? Nga ingon siyang di na ko mo inom. Sigarilyom to iya, pero karon inom. Ako na po inom. Gunit siya ko sa kalungnik nga tanduay. Di na ko mo inom. Gilabay niya sa suba. Nya gatunob pud siya sa suba, ay sa sapa. Labay niya itong unahan. Inom magyapon siya. Ano man? Ang sapa padong maniya. Gaano naman po? Di na gini akong sala. Kaya nibalik mo na ako. Paimnon pag yudiay ko. Na? Dapat unta kung diin padong ang tubig. Dito niya ilabay. Sa manggatakbo may hinuon sila. Paita. So, ingnan siya nga dili na pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Sultian ka nako unsa ni mga Herodes sa imong kinabuhi. Unsa man ka sa una?
Palahubog, pastor. Libakira, pastor. Himantayon. Tabian. Sa pala ang Herodes ni mo sa una. Sulti ko. Dali kay ko masok ko, pastor. Luudan kayo ko. Mga Herodes na, ayaw na nagbalik eh. Ayaw nagbalik. Nga naman, nailaing agyanan. Ang John 14:6 ningon, I am the way. Ayaw na anang Herodes ni mo ay nagbalik dito kay naa kay I am the way. Og si Kristo na, kadtong kahayag nga naguna, siya pud ang dalan. Di na ta magtigbalik-balik, ane. Kung unsa ka sa una, my goodness po nang magbasa kas pulong sa Ginoo na minaw kag itudluan kag ayo. Pero wa gyud na usab kadtong di pa ka Kristiyano no kanang karong Kristiyano na ka. Na pastor oy. Akong dagway na usab og gamay. Gaglutatayon. Kabalo mo kanang lutatayon. Dili na siya paputi sa panit. Pahinlo na siya atay, mo nang maputi ka. Mahinlo ni mong atay, mo puti, tuod ka. Pero kung ang imong atay hugaw, ayaw na lang, sige, pangnos-nos diha. Siya magbulad kag init, o niya, hinlo imong atay, inig, mainitan ka mo itom kagamay, pagkapila kadlaw na, puti na buga. Pero kani akong kolor, ayun na naman ang pasanginling atay, ani. Mana, doon na siya, di na gina siya, ano yung paglaom? Son? Yung paglaom man ni Son? Pero wala man yan sa kolor. Sa itsuram na daugon. Pildi sa mot. Supportive kayo na uban diya ba? So, dili na damgo mga igsuon. Di na ka matulog nga mo yung kag Lord. Magkadayon ba mi Ginoo? Balikan ba nako akong ex-Lord? Di na ka mapatulog-tulog karong padamguhon kag ayaw balike. Kaklaro anang wala siya naglakaw sama sa imong dalan nga gisubay. Kaklaro nga ang imong direksyon padong ni Kristo ug mosimba ka sa ni Kristo. Unya ang iyang direksyon padong sa kangitngit, muingon pa kag, Lord, padamguha kog magbalik pa ba mi? Wa natuok no? Kaklaro ana. Padamguha ko Lord og dili na bagyog kumubalik sa akong mga bisyo. Di na damgo giklaro na. Nabasa na nimo. Giwalihan pag yung kag pina in times nga wali. Mayong gapog padamguha. Now, adto na ta mga igsuon sa kining mga sulugoon, kining mga maalamong ni bisita, nagdalag mga halad o nisimba sa bata. Wala sila mibalik sa ilang giagian. Kita usab, unsa may atong mga giagian kinabuhi, wala tay balikan. Ano man putang mo balik nga naa may kanunay nindot sa unahan nga si atong gipadayon sa atong mga paglakat mga igsoon. Wala tay balikan. Gani kung ato nang padayunon og basa diha. Gikan sa 13 abot sa 14 mga igsoon o 15. Giingon diha nga sa diha nga naglakaw na ang mga maalamong bisita, usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang Jose pinaagi sa damgo nga nag-ingon, bangon. Dadang bata og ang iyang inahan og pangadto kamo og kagiw kamo ngadto sa Ehipto og pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. So bisan pa gani dili lang tong mga sulugoon maoy ay katong to ang mga malamong bisita maoy wala pabalika kang Herodes. Bisan si Maria, si Jose gipasibat akaw adto mo sa Ehipto. Now, kung ato ning subayon mga igsoon sa Old Testament, ang katawan ng mga Israelite, gihimo gihapon nilang taguanan ang Ehipto parang mapreserbar ang ilang kinabuhi.
Kabalo ba mo nga nung gibutang sila sa Egypt? Nga ang Egypt nahimo siyang sabakan. Sulod sa 400 kapin katuig, 430 katuig, nahimong sabakan. Dito gisamkon ang nasod nga Israel. Gisamkon sulod sa 430 katuig. And after that, gitawag na pod sa Ginoo, dali na, pamauli na mo. Kabalo mo nga no? Because gamay sila nga nasod, gamay pa sila 70 pa kataon eh. Unya, gilibutan ni sila immoral kaayo nga mga kanasuran. Makompromise ni sila, mamatay ni mga matay ni sila, mo nang kinahanglan sa silang i-preserve ni Lord. Gidala sila dito sa Egypt. Ya, pastor, wait sa, di man po Diyos nun ang nasod sa Egypt. No? Si Lord may nangita gyapon paagi. Dito sa Goshen gibutang. Kabalo mo ko sa ning Goshen? Usa ka dapit nga duol sa Nile River nga lapad kaayo unya inig awas ani nga Nile River magdala nig lapok og mutambok og ayon ning dapita Goshen. Tambok kayo manang dito sila mananom ang mga sagbot tambok pod para sa ilang panghayupan. Nga bisag na sila sa nasod nga wala nakaila og Dios na preserbar gyapon sila. Why? Ang mga Egyptian nakakadiri sa kanila ang mga tawong mamuhi og mga hayupan. Maunang na preserbar gyapon sila kay mamuhi man sila mga hayupan. Distansya gyapon sila sa mga Egyptian. Sa pag-abot na ni balik lang ta sa background no murag anino sa mahitabo sa umaabot. Nga the same thing sa natabo ni Jesus, didto usab siya sa Egypt. And after that, gitawag sa Ginoo. Pag ingon sa Ginoo, gitawag ko ang akong anak. Gikan sa Ehipto, so nanggawas ang Israelite. Unya duna pa di ay sunod nga katumanan ug maogyod ang pinakahingpit nga katumanan sa propesiyang nag-ingon, gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Mao ang mahitabo ni Jesus Christ. Nga didto siya gidala una siya sa Ehipto. Now balikan na to. Ang atong uluhan sa atong pagtuon giingon diha influensyadong kahayag. Nga tungod aning bituon, ang mga taong dili iladog tuwa sa lagyo kayong dapit. Ang kahayag sa maong bituon na imong influential nila nga nisunod sila. Imagine mga igsoon. Kung ikaw ang influensyadong bituon sa inyong eskwelahan. Kung influensyado ka nga bituon sa inyong trabahoan. Nga mga taong wala nakaila o Ginoong Hesus aning kinabuhian nato, makakita sila sa imong pagpangliok-liok, sa imong pamantasan, sa imong pagkakristohanon. Ang problema karon, kita ang bituon, ang kahayag, kita pa'y nihatag og mas grabing kangit-ngit sa mga taong nangitag Ginoo kinabuhi. Nangita sa Ginoo sa kinabuhi. Kita ang influensyado nga kahayag mga igsoon. Niingon ang Matthew chapter 5 verses 13 to 15. Kamo ang asin. Kung ang asin kawad anak kaparat, unsaon pa man kini, ilabay og tunog-tunuban. Kamo ang kahayag. Mao man gingon? Kamo ang kahayag sa kalibutan. Wala natago na himutang pahinuon sa bungtod. Kay walay magdagkot og suga, kandila, lampara, aron lamang taguan. Kung dili ibutang hinon kini sa tungtunganan, arong maghatag og kahayag sa tanan. Mapuslanon ba ang imong pagkakristoanon kung tuan na ka sa imong eskwelahan? Sa imong trabahoan? Ikaw pabagyapon ang impluwensyadong kahayag. Amen? Imagine na. Uy, Christmas party na. Christmas party. Unya, ang mga empleyado, mga igsuon, nabot og tag 200 kabuok ka Christmas party. Unya, nangutana na dayon. Andi rin man ko namin, naman ko kay duol man.
Sa dili pa ta mangaon, magampo na ta, magpasalamat ta. Dugay panawag si engineer. Dali ba? Ikaw, ampo, ikaw may ampo. Wa agyon nagampo. Siya na lang nagampo. Aminam ko. Ang makaguol ato og dunay Kristohanon nga sakop. Sa kumpanya, sa trabawan. Nga nitago gyapon, nitalaw gyapon. Kay dili siya gustong mahimong influensyadong kahayag. Kasabot mo unsa ng influensyado? Kanang ang mga tao ma-attract nimo unya musundog sila, influence ba? Kanang naa kay pangalan, political leader ba ka? Artista ka? Sikat nga boksingero ka? Sikat ka nga singer? Unya na Kristohanon ka, ikaw ang labing hayag nga bituon, influensyado kayo ka. Ug kaya nimo. Ang mga taong nag-follow nimo, ang taong nga nagsunod nimo, ang taong nakatingalan sa imo ha. And nagpakpak sila, nag-cheer sa imo ha. And imo silang i-guide. Nga actually, people, kaning akong kasikat, kaning akong na-gain, kaning akong promotion, kaning akong posisyon karon, kining akong nga kahayag, reflection lang ni sa tinuod nga kahayag. O tara, sunod na. Sunod na ko. Aron makaibaw mo asa ang tinuod nga kahayag. And you have your gifts. Ayaw na diri nako ihatag. Adto na gihatag sa naghatag sa kahayag. Pagkaninduta. Like what happened to Dumaguete mga igsoon. Kasagaran dito, ang mga dagko nga mga establishmento, like pinakadakong Rosie Mantingali, sa Central Visayas na adito. Nya kay Kristohanon man na. So ang ilang manager, pastor. Or ang ilang manager, kanang strong nga Christian. Before magsugod, nag-open ang tindahan, intact na ang mga trabahante alas 8. Kay sugdan na kagsweldo og alas 8. Pero ang trabaho magsugod pa og alas 9, kay naapay Bible study, naapay bituon nga musidlak. Musulod kag Superly, matinga puro man Hillsong ning ilahang mga, puro man yung Pangginoo. Kaya Superly mga igsuon, sa una, ang binamog mauna na yung mall. Kaya kanang wala lagi may kakitagdag kong mall. Li, nga, managa ni mga hagdanan. Wala, hinduta eh. Kaya kanang mga bag-o pa may mga taga-bukid, may musulod anang Superli. Dako kayong department store. Pambili ng among mga chinilas na yung manakay atong escalator. Maglisod pag yung may gusaon yung pagsakay ha. O niya, ilaron pag yun nga, inig-abot sa unahan, ambak yun ka, kay maputol yun ang imong tiro. Saan pagkaputol nga na, aman ay kaing ana dito? Amo po yung mong ibuhat. Na before na sila magsugod, na ay Bible study. Na sila ipagtudlo sa pulong sa Diyos. Nga naman, ang mga tagiya, mga Kristo, ang kangs. I don't know, og ang kangs, og kanang Superly, pareho na sila tagiya. Mao gyapon ang ginahimo. Before mag-open ang tindahan, intact na mga trabahador, kay di say pulong sa Dios, matag adlaw. Imagine na mga igsuon. Nagpray ta nga Lord, i-promote ning imong mga anak nga nagmatinud-ano nimo, kay kung naa sila sa ibabaw, sila ang bituon. Imagine ako no, kung kanang mga PNP generals, Christian nga tinuod. Kinagrabihan. Nga nagtudlo sila, o di magaling sila magtudlo, manawag na sila magwalali. Perting nindutan eh. Pagkabalo mo, ayaw na lang mo, sulti na ko ni sa mga papa kagabi nga, bahalang magkinaunsa, tabang tag-ampo nga ma-preserve ra gyud ni, nga dili pwede pareha sa tabay ni Jacob bitaw. Ang tabay ni Jacob, pila na ka century or pila na ka libuan ka tuig ang nilabay. Gikubkob to niya. And then, si Jacob, naminyo, ni Sanay, niabot og Egypt, nahibalik sa Kanaan,
Panahon na sa mga judges, napulihag mga hari, nabuak ang kingdom, mga hari, napunta sa Babylonia, 70 years, nabalik sa Israel. And then silent years, pag silent years, natawo si Jesus. Pag abot og 30 ni Jesus, na-meet niya ang babae dito sa tabay, nagikubkob ni Jacob sa dugay ng kapanahunan. Mindutay nga nang may tabo sa ministry. Nga bisan tuod, dugay na, mauna na nito. Pero every time mo anhita, tinaw, gihapon kayo ang presensya sa Diyos, ang pagtulunan ng atong mainom. Amen? Munang, okay ra. Aw, para nimo, okay ra po na. Di mo po na. Di mo tapog sanay. Pero hinaot lang unta mga i-realize na to og ayo. May ngaro magyud ta. Di man na makapaduol or makapalayo nako sa Ginoo. Mumna itong una-una. Sa pagkatinuod lang. Nagtubo na to ni na-memorize na nimo tanan. Pero spiritually di ay wa na bankrupt. Munang mag-amping in taon ta mga igsoon. Imagine kung nunig mahitabo ni. Nga kung asa ka makhibawan gyud kang Kristohanon. Amen? Di ba? Kapitan? Masin di ay. O mga kapitan din na. Karong Christmas party. Giingna na dayon siya. Karon sigurado na gining katagay kagay. Gilibutan god. Agoy kadaganan kay na agad sa. Wag yun. Nindot yun bita makapaipaw yun nato. Kita ang kahayag. Anong naag yun na kahayag yun. Unsa itong mga butang nga, di na ganahan si Lord. Wala. Amen? Nahitabo ni sa PMI, sa Baiso, sa UB. Nga katong mga na-disciple sa jam, mangyaka ang mga hallway, mag-sharing sila. Ang tunapoy lang mga lingkod. Karon, kumusta man? Naapa ba tayo desire ng anong naagyo ko'y madala dihas Ginoo? Orang atong desire naa kay madala diha sa imong kaugalingon. Nga musikat ko ani kay no hayag-hayag ko gamay. Wala na gula may pangandoy nga naunta ko'y ma-invite. Naunta ko'y madala sa church. Lord, kung dili nako sila madala sa church, ang akong nakatunan sa church, akong nadala diha sa ilang atubangan. Ang akong nakatunan diha sa imong pulong, akong madala diha sa ilang atubangan. Ing ana unta, kinanindutan gyud kay na mga kapatid. Kumusta man ang mga bituon? Kabalo mag-unsa ning mga bituon karon? Sulay gawas, low pressure man. Na ba kay bituon makitaan? Wala. Unsa man inigyangon nimo kangit-ngit. Nganong naay kangit-ngit? Kay naay fog, naay clouds, naay dark and thick clouds. Usahay sa atong kaugalingon mga igsoon, dili na ta makit-ang naghayag o ang atong kahayag dili na influential. Ngano man, naanay mga clouds, naay garbo, naay sala, naay kapandulan. Istriktahon, maldituhon, garaon, garbuhon, tananghon. So di makitaan ang kahayag nga naa diha nimo. Nagduwa may basketball. Kay nanganhi man tong pastor sa Carmen, pastor sa Bilar, pastor sa Tangnan. Onya, nangadto midto dula. Amo pong kauban mga dinhi mga Kristohanon. Ang sakay pud sa to sila kasakyanan. Puro pud Kristohanon. Imagine, bisan dili mga magtutuong nanulaay dito nga perting kusugang mamalikas, mangyawa, magunsa. Kontrol na sila ka-kontrol. Nga naman. Pastor. Oh, isa pastor. Puro pastor. Di ba? Puro sila anim. Naikahayag. Amen? Maulaw, one way, nakaparking nga to. Unya ang nanakay, gadulag basketball, pisting yawa ning ipang sakit. Uwaw kayo na. Pisting og yawa ng ipang sakit. Pag itsas bula, wala siya, animal sting.
Motong ako silang giingnan ha. Shh, kaniadtong di pata Kristohanon, normal na nato ng pamalikas. Pero karong Kristohanon na ta, usahay di takabantay, di ba? Oh, di takabantay. Ay, sumpayan lagis. Katawa lagi. Inig-itsa niya di masyat. Basig malimot ka, mayon lang kag yawas. Ni daghan na noon ang yawa, ana, kay plural man na, with is good. So, ang gipasabutan ng mga igsoon, pisag asa ka, influensyado ka nga kahayag. Yung naamo sa usa ka room, kunyari ka ng mga trabaho o qualphone, I don't know the settings sa mga room, ana. But I believe nga sa usa ka room, may mga table na diya, nakahilira ang mga computers. Or aning aside, computers na, nang lingkod na sila. And I know, nga kung wala na sila yung mga tawag, wala sila yung kuhan, some of them magtanaw mga pornographic videos. And then naibawaan nilang na, ay Kristohano natong kauban rin, magpanagana sila. Because wamang kagahilom-hilom. Sa pagkatinuod lang bro, mga brad, ako Kristohanon ko, kining atong buhat, yun ay nakapahimuot sa Ginoo. Ginoo ay nagbuot sa itong gininhawa. Naan ninyo, o padayon mong magsukol sa Ginoo. Basta kay wa, ginikahimot is Ginoo. Una mo, kansaw-kansaw. Naam, dito pastor dire. Siya'y labot. Siya'y labot. But later on, nagbantay na sila. Imagine na, pagduwa na to, day kusog kayo ni Sagit o pisting yawa, di ba? Ako, isulti. Nga nugong magpugong-pugong tang arong mahigmata ta. Pero ilara pong kauban mo ni Badlong niyo, bad influence man ka, oy. Tanaw po sila nako. Mura po ni Badlong. Ano naman, kay, ang kahayag lagi mga igsoon, influensyado kayo na. Labi na siguro, ibutang ka sa maong posisyon. Naman po yung mga taong wala pa posisyon sa kinabuhi. Grabe ka, devoted sa Ginoo. Kristohanon, pasta lang, Kristohanon, no parisiyo, pasta lang parisiyo. Gitagaan na ni Lord, gipromote sa trabaho, na manager, na compromise, na palahubog, na babaero na hinuon. Bituon nga wa nag kabalo mo niyon sa ang Bible? Bituon nga katagakon. Nasi muntapan, murag mauna, kagbungon. Hello? Ikaw ug ako ni. Nga ang atong pagka-Kristohanon, kita ang kayag, kita maoy nag-lead sa katauhan, paingon sa ilang direksyon. O ang ilang direksyon, dili kita ang Jesus. Si Jesus ang ilang direksyon. Naminaw pa ba ta mga igsoon? Ikaw kaimong pong ang kunon. Pastor, nangyayang na ako nga dili Christian, Pastor. Sige, i-guide. Sige siya tanaw sa imong kahayag, sa imong beauty. Miya, batasan na niya, uy, di mamalikas di siya, uy. Responsible kaning pagkaanak ko. Maka-in love. Kana nga kahayag, kana nga mayong buhat, ingon ng Mateo, ipadanag ang inyong kahayag, ang inyong mga maayong buhat, ugday ko nilang Diyos. Kilig-kiligon mo po dayon ka. I-guide sana des Ginoo. Kay ugmaog yun na, patubuon na des Ginoo, na pareho na maghuna-una. Man po dayong speakingan. Unya, dili siya magtotoo, imo pagyud siyang ingnong, ikaw ang tubag sa kong pag-ampo. Adik mo ka, oy. Shabu-shabu mo tingali ka. Amen? Kita ang kahayag. So ang influence nga niya nato mga igsoon, dili atua. Kahayag ni nga gikan sa Dios. O kana nga kahayag, mauna siya ang muguide. That is why sultian ka nako. Usahay siga kayo tag na Domingo. Pero naa sa balay, bituong katagakon. Kung naa sa eskwelahan, tagak yun. Amen? For example, sa inyong eskwelahan, siya mo kabuok, ikaw ray Christian. Inig pangaon, magunsa man. Iyahay sinya sanay, ikaw po dungo ra kagamay na yung kaon. So,
Dali raman ta kayo na. Kay baw nakakansawan ko ani, yaga-yagaan ko ani, balaan-balaanon ko ani nila. But sige lang. Pilay pa kayo. Bro, kadali sa ba? Kadali sa kay. Pasalamat sa tagamay. Lord, bisan ganigdi ra ka magpiyong. Lord, salamat kay Ginoo sa mga pagkaon imong gihatag kanamo. Gamitan ni nga imong gahom mag-uban aning pagkaunang gahatag kusog kalig-on sa panglawas. Salamat Lord, ampingan mi nimo ning taknaa mong mga pamilya. In Jesus name, amen. Na, Brad, naon ta? Tan-aw sila nimo nga makatulog nila kay nalimot ba? Uyaw. Amen? Nahinumdum ka? Nga giingnan ka nga kay magbuhat tag ato relihiyon nya ikaw ang Ginoo. Dagi mong classmate mo ni ang pare niya, kami mo imo. Di ba? Nahinumdum ka na? Nga naman, matagkaon. O, di sa ta, makampo sa ta. I-insist yun nimo nga naan nimo ang Kristo. Di kay paghatag. Ni undang na bayaon ta ko ane. Usara ha? Palong ni Choy. Napa mo diha? Asa share ni Brad Igot gabi eh. Nga hapit man day na natangtang naman day na imong pangabro sa pagka-aksidente nimo. Grabe. Pero kana nga testimony, hayag kayo na. Influential kayo na. Nga bisag asa siya siya, kabalo mo Brad, maayo yung Ginoo. Na-disgrasya ko, kisay magtuong mabuhi pa ko ato. Pero diya nako na-prove nga ang Dios nag-uban gyud nako. Bituo na nga nagsidlak ang imong testimony. Napo ko'y nadunggang nagpasalamat. Doon lagi ko, minaw, nakimaritis pa ko ba? Okay, kasi sunod mo pasalamat. Kabalo mo nagpasalamat, gyud tinora. Ako, salamat ko nga, mayroon ko'y trabaho. Salamat po nga. Basta kaidagan siyang salamat. Pero wala yun siya giing nagkinsay ang gipasalamatan. May nalang ningon na, salamat na ako ni engineer po. Salamat engineer nga na ko'y trabaho. Salamat sa Ginoo po. Wag yun. Unang ninduta, ginuntag anang dapita na ay Kristohanon. Nga dili, bold kayo di madlok. Payong kisay mo ampo. Say, ako yung ampo. Kaya kansa mo tanan. Inig ampo na ko na ron. Tubod ng sip ug luha ni ron. Di ba? Ninduton tag na yung mga ingon anak. Di po tong ampo nga pasikat, yaga-yaga. No? No, may mag-ampo nga magyaga-yaga. No? Imbis namin na kayo ang ampo, Ginoong Diyos, tinugdan sa talang butang. Salamat kayo sa mga pagkaon yung nadugay. Dugangan na ang pag-ampo arong naay katawanan. Ha? Salamat kayo Lord nga kaon na mo ani. So kung saan nalay pangsulti nga Lord, kaon ako ani ibog tong ga-serve nako. Nay mga ingon ana. Sa PTC mga igsuon sa una daghan kayong may kag balaan siguro ni mga tao dire kay Bible School ni. Imagine na mga on minig ampo ng pagbukawa na dihan ang pagkaon. Kay hilumon ba og dagan niya tago atong tangkis tubig. Tabla migling-ling sa my God. Grabe kayo. So simple ran kayo ang panawagan mga igsuon. Kining maong kahayag napalain kung tinuod ka nga naa na sa kayag. Ang giingon manggod diha sa Juan 12:46 nga nianhi ako ingon nga kahayag aron ang nagtuon ako di na magkinabuhi sa kangitngit. So kay wa naman kas kangitngit na kinabuhi unsa na may naani mo? Kahayag. O kay ikaw naman karon ang kahayag gamita ang maong kahayag. Pakita ra ko nimo simple dili go pod ni Cesare nga magsuot ko kag t-shirt nga puno kay bersikulo. Patato na po kag Mateo 33 dire, 6:33. Unya sa tubangan Joshua 1:8. Abi na di po nga na igsuon. Ang gipasabot ba kini nga sila makabantay nga naay lahi nimo
nga wala nila. Amen? Na ay something sa imuha nga medyo putag balaka putag ano niya gamay. Nga bisag hubugon mo hilak. Na ba? Konsultihan mo na ako mga igsuon kini. Kabalo ka, wala siguro niingon nagbituon. Sunda ko ninyo, dali. Wa guro niya sulti ito nila. Iyarang gipakita ang iyang kahayag. And kabalo ka, the most anointed preacher nga full of wisdom kanang imong pagpanglihok-lihok. Muna ilang tanawon ang imong pamatasan. Anointed kayo na. Samot nang nakabalo sila kinsa ka sa una. Ngunang, ha? Gamay-gamay rato sa una pero maguyod rato bangko. Unya mo ingog, kisa man din he, di na gustong mabuhi. Gamay tawo, maguyod og bangko. Huwag makahikap. Kisa man ninyo din he, naanay St. Peter. Pero karon gibag-os Ginoo. Bisag asa gawalis mo. Kuya, watong tawhana no? Nahimo kang kahayag. Nakitaan kanila kaniadtong bituon nga way kahayag og katagakon. And then karon grabing sigaha ang kausaban sa imong kinabuhi. Ang imong pagpanulti lahi na, ang imong pagsuot-suot lahi na, ang imong pamatasan lahi na. Sidlak na kaayo ang kahayag, therefore influential na kaayo ka. Amen? When the righteous lead, the people rejoice. Kung ang matarong na gano'y nagdumala, naguna, lipay ang katawhan. Nga naman, influential man sa kayo, naman niya ang kahayag. That is why pangumustaa ang tagsa-tagsa na to kakaugalingon. Ayaw pangumustaa imong dagway og mas gwapa baka karon kaysa 2021. Ayaw pangumustaa unsa na hitsura sa imong abs. Pangumusta imong kaugalingon. Pangutan-ang nahimo pa ba kong kahayag ani? Nahimo pa ba kong kahayag? Again, dili pwedeng mahimo tang Kristohanon sa simbahan. Pero sa nakalanlaing dapit nahimo tang bituong katagakon. Walay purpose, dili maka-guide, dili maka nya napailain diha. Anong Biblia nga? Manigiwali ag sa niaging Miyerkules kanang naas Mateo 23 ningon diha kung ang buta mag-agak og buta silang duha hagbong. Kung ikaw mo shares pulong sa Dios unya wa po kay nahibaw-as pulong sa Dios nagpasalaag ra ka. Mo bitaw nang mubasa ta kay mao man ni ang kahayag na atong magamit nga maidanagan nato sila. Kasagaran sa ila depressed na kaayo. Nanapay lain. Mga Kristohanon ayaw na mo kaguolin tawon ug wa mo'y madawat og Christmas. Labaw sa tanan si Kristo nga atong nadawat sa kinabuhi. Karong perting daghanan na da, dili ko perting daghanan kayo po nang perting daghanan no. Daghan-daghan po. Ang among mga anak na nadawat. Ayaw po mo iyong kapadungog-dungog na puko. No, pagtanaw dito. Pagbasa nako, Zanea. Kisaya. Nahurot na lang tanang, wagoy Jonas. Wow! Ay kagol ko, wa kay nadawat na unsa man taon. Si Kristo ang pinakadakong regalo. Giputos og mga samad, gi-wrap up siya og mga kasakit para nimo og nako. Na ay bagong sapatos or wala, na ay bagong sinina or wala, natagaan kag bonus or wala, may 30 month or wala, og wag yun, naa kay Kristos kinabuhi. Hindi nimo matandi bisag unsa nga ning mga butangang nindoton. Amen? Ang problema lang po nimo kay wa kay nadawat, magsige mo po kag adto ato mga 50% di maibog ka. Kay bandaghan ako sila dito na nag-shopping, pastor. Nga ikaw po po ka dito. May good lamang. Kaya klaro kay kwartahan gani oh. Kani oh, marag siman tingalin eh. Kani po daw. Ya ikaw murag pildihan.
Si Kristo, si Kristo igsuon nadawat nimo sa imong kinabuhi. One thing ako nakita dire. Ginoo ni tag-iyas tanang butang. Pero wala sila ni adto dito, basig na tay madawat. But sila nang adto dito, sila mo'y nagdala og gasa. Sige kang pagamo, Lord, i-bless ko, tanduga si Kuan, Lord, tanduga to siya, Lord, arong i-bless ko. Undangan na nga pagampo. Himua, nga pagampo, Lord, ako i-bless si Kuan, Lord, blessing ko, Lord, i-bless na. Nindot biya nang ikaw may magsigpanghatag kaysa ikaw may makadawat. Pastor, o sa may akong ihatag, ngawa man. Inig na ang hatag na yun. Arong, inig kawa na, wala kay hatag. Kabalo ka nga nung di po kahatagan, kaya mo ka manghatag. Mawibawir na. Para asa mang tagaan kag kahayag ni Lord, unya di man ipay mo nimo ihatag ang imong kahayag. Di man pud nimo ipaambit imong kahayag, di po nimo i-share imong kahayag. Sultian mo nako, ikaw ang pinakadako kaayo nga influensya nga kahayag. Therefore, gamita na nga maong influensya nga gibutang ni Lord sa imo. Kung asa ka, mahibaw silang lahi ka. Kristohanon ka. Awayon ka kay weirdo naman kay kabire. Nganaon ka. Kaniadto mo apil mo na kanamog saya og makarina. Oh, makarina. Oh, insi ting. Ting. Musayaw pa makakapangingana. Tits. Karon nga dili na magyug ka. Ha? Umana manggugon nakasaad sa Dios. Nga ang tanan nga ni anak ko para ra sa Ginoo mo nang sabta na lang ko. Og di mo inyo sabton, okay lang pod. Basta kay mao na gid ni. And then nadugay, hapil ka ba? Nadugay. Ayaw na siya. Ayaw na lang na siya apila. Amen? Nanguban mag-chat sa ako, ang sao man ni pastor nga, para man daw ni sagrado na mo, apil na lang silang sayaw. Sagrado kini. Para sagrado, dili sagrado nga balaan. Senyor, sagrado kini. 98 ang gihuna-huna. Di balaan. Sagrado God, para sagrado. Ipakita nga lahi ka mga igsuon. Kay og dili ganit na makitaan, ikaw ang Kristohanon nga gitawag og walay gamit. Sulayay ko nag-ingnon ng nasi mong tapad nga wa kay gamit og malipay ba. Sige ko na sulti ina, wa kay gamit. Ano ba malipay? Pag ingon imong anak, kamo mga anak, wa mo mga pulos o sa may batios mga anak. Mao jud pa. Sakto jud ka. Mga anak ba sila maguloy? Nadidi ta gustong Kristohanon ta nga watay gamit. Ang imong action, ang imong pagpanulti, ang imong pamatasan, ang imong mga desisyon, kahayag na. Pero kung dili nimo na magamit, wa tay gamit. Unsa man pagkagamit nga kadagkot magagsuga? Unsa man giusa man nimo pagdagkot ang suga? Imong gidawat si Kristo iyang pulong. And then kung tuan nakastrabahuan, taguan man nimo. Amen? Isod kaayo. So ikaw ang pinaka-influential nga kahayag gamitan na. Nga kahayag mga igsuon bisag asa ka. Ipakita yung naay kalahian. Naay lahi, naay something nga lahi diha sa imo. Hinaot ang mga pulong karon sa kagabion. Nasabtan na to pag-ayo mga igsoon. Duko na to atong mga ulo. Mag-ampo ta. Great and loving God, thank you kaayo Ginoo. Nakita nimo ang among mga kinabuhing natabunan sa kangit-ngit. Gihatag nimo ang pinakadakong gasa. Ug kini nga gasa mao ang kahayag sa tibuok kalibutan. Kini mao si Ginoong Hesukristo ang among Dios, ang among hari, ang among mangluluwas. Salamat o Ginoo. Na kining maong kahayag usab niya nagsubang sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Among pag-ampo Ginoo.
nga mabuhi ang among mga konsensya o Dios. Nga sa panahon nga dili namo ipadanag ang among kahayag, magsyagit ang among mga konsensya. Ang conviction sa imong balahang espiritu. Ang kagahom nga nagtandog sa matag usa namo ka mga kinabuhi. Nga ang kahayag nga among nahuptan, amo o Dios nga mapadanag bisag asa kami. Salamat kayo Lord nga kami ang bituon nga nagdala sa maong kahayag. Nga makagiya bisan pa sa mga taong layo na kaayo diha kanimo ingon nga ikaw mao ang matuod nga kahayag. Gamita kining mao nga influence siya nga imong gibutang sa amo. Nga dili kami mahadlok bisag Herodes pa ang among gikaatubang. Herodes pa ang mubabag namo. Bat among lahutayon o padayunon ang among pagpangita sa tinuod nga kahayag. Ang mga magwalali, ang among mga magtutudlo, dili lamang o Diyos, dili sila ang tinuod nga kahayag. Bisan si John nag-angkon nga dili siya ang tinuod, kundili ang nagsunod kaniya. Pasaylua kami sa mga panahon na wala namo na direct ang mga tao nga nas kangit-ngit paingon sa matuod nga kahayag nga mao ikaw o Ginoo. Amo hinuon silang na direct dinhi sa among kaugalingon tungod sa among pagka mapagarbuhon. Pasaylua kaming tanan o Dios. Og himua o Lord ng imong kagahom sa matag adlaw maghari sa among mga kinabuhi. Nga dili laman mi maayo kaayong maminaw, kundili dako usab ang tinguha nga ang among mga nakatunan among ikinabuhi o Dios. Salamat kayo Lord nga kining adapit o Ginoo imong gamiton ng imong mga kaanakan aning dapitang padayong magsubang ngadto sa mga kaila, sa mga kaparintihan, sa mga pamilyang natabunan sa kangit-ngit. Someday sila usab makahupot sa maong kahayag. Father God, ihalad namo nimo ang among mga kinabuhi nga imong gibalaan ingon nga bulawan. Ug ang among mga pag-ampo alang sa among kaugalingon sa pamilya, sa among barangay, sa tanang dapit, sa tanang katawhan. Ingon nga insinso. Ug ang among pagpanugilon og unsay imong gihimo sa among mga kinabuhi, unsay gisulti sa imong mga pulong ngadto sa ubang tawo ingon nga mera. Ug kaming tanan o Dios, magasubang ang among kahayag magdanag sa bisan asa o Dios. Himoa Lord pinaagi ning social media musubang usab nimo danag ning mga mensahe ngadto sa mga nagapangita sa tinuod nga kahayag. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Salamat sa imong mga mensahe sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manindog tang tanan mga igsoon.